So our topic for today is about PHP switch statement. So what is switch statement? A switch statement is a type of selection control mechanism used to allow the value of a variable or expression to change the control flow of program execution. Ang kanisyang switch statement is an alternative way pud ni siya sa if-else and if-else statement. Pareho ra ni sila og pamaagi. Napoy gaingon nga mas sayon do kuno ang switch statement kaysa if-else. So, let's proceed. Switch statement used to perform different actions based on different conditions. Kung unsa imong buhaton sa switch statement, kay mo perform pod siya og sa different actions, pero mag-base pod siya sa different nga conditions. Next is, switch statement is similar to a series of if statements or if statements on the same expression. So, mao ni siya kung ginaingon ganina nga if-else statement. So, how it works? First is, the switch expression is evaluated once. So, kaisa ra gyud na siya mo evaluate. Next is, the value of the expression is compared with the values of each case. So, kung unsa imong expression, ma-compare jud siya kung unsa ang imong case. Next is, if there is a match, the associated block of code is executed. Otherwise, the default block is executed. So, ako na siyang i-explain later sa akong example. So next is the break keyword. Break keyword, it breaks out of the switch block. This will stop the execution inside the switch block. So dili necessary nga nagi-break kada last nga case. Kay mo stop naman sad na siya. Kay gina-block naman pod. Ako ni siyang i-explain later pod. So, mao ni siyang example ang naa siya sa break kini. So, next is the default keyword. Default keyword specifies the code to run if there is no match or no case match. So, ako na siyang i-explain gihapon later. Basta kay kaning default, once na mo false imong case, kung unsay naa sa default, mao to siya ang mo resolve. So, here's the syntax of switch statement. So, this is how it works. First, we have a single expression. Kini siyang n nga ginatawag nga variable. That is executed once. Mo siya nga kung giingon ka ganina nga mo execute ni siyang once kining n or variable. Then the value of the expression is compared with the value of each in a structure. So kini din siyang case level 1. Kung sa mo ibutang dani, code to be executed if n or the variable is equal to label 1. Next is break. So, if there is a match, the block of code executed properly. So, kini siya balik-balik rin siya case level 1, case level 2, and case level 3. So, code to be executed. Maglahi lang ni siya daning level 1.
Kay pagpareha ni siya, maglibog man gid ni sila execute good. Ug kung isa ra pod iyang ma-execute kay pareha ra man jud siya. Tapos murag mo error, something like that. Pero makita niyo sa akong example. So once na mo true ni siya, ma-execute iyang result. Pero once na mo false siya, diha na din mo dagan ang default. So default code to be executed if n or the variable is different from all levels. Let's proceed. So sample coding. I have here this. I will show you this example. So hello again, na napunta diri sa maghatag sa sample code. Nasa madani nga sample code. Kini siya nga code ang akong buhaton. So let's start. Adto ta sa Sublime Text. So before that, sudlan nato ni siya ang programming folder. So new file, then save. So then programming, so then to siya i-save. Ibutang lang nako ang apelyido. So cayadong.php. Save. So let's start. The syntax of PHP is PHP like this. So atong buhatan about sa favorite food. So atong syntax is fav food space equals. Ibutang na ko kung favorite food. So favorite food is spicy fried chicken. So but nga na to siya semicolon. Then enter. So magtab ta para maklaro. So let's switch. Diba na siya diretso pag tuploko nimo. So atong variable is that. Ito na siyang i-delete ang variable. Oops. Balik na to. Control Z. Kini siya ibutang sa switch is kuan ni siya mura siya condition pero kani mo ibutang kini. So i-copy ra nato siya. Copy tapos paste. Oops, wala na to na-copy tong number. There. Then ang atong case kung saan atong ibutang daning case is the value. So kini. Pwede po na din siya kini pero kamo ra bahala pero kini lang akong ipauna. So ato ni siyang i-copy. Then i-paste nito siya dani sa atong case. Oops. Balik sa dani na to siya i-paste. Kuha na to ning quotation mark. Oh, muna siya itong first case sa itong favorite food. Kini ako rin siyang gi-copy tapos ibutang dani. So next is kining code nga itong ibutang is the echo. Delete na to ni pa delete ta malibog. So echo muna siya cout sa C++ tapos sa Java muna siya system.print.out. Ingana. So echo. So atong string is butang ta your favorite food is spicy fried chicken. So kini siya. Dili na to kalimtan nga but nga to siya semicolon dira. So next nga nato ni break. So para napod siya mapilian ato ni siyang i-copy ang case padulong sa break kini.
So copy, control C, tapos di na to i-paste. So inga na. Ang ato lang alisdan diri is kini. Padili siya mag-trigger dani. So ato ni siyang alisdan sa meatball. So ato siyang ibutang sa iko nga your favorite food is meatball. Nga na. Then dungagan pa nato para daghan yang mapilian. So atong i-paste. Next is ham. So ham mo siya ang food, tapos ibutang ato sa echo is your favorite food is ham. So kini dani sa ta, kinira sa sila tulo nga case. So next is kining default, magbutang tag default para pag dili mo atong nabutang dani tapos wala dani nga option ang mo-execute kay kaning nasa default. So ato ning i-delete para di ta malibog. So echo, ang atong string is your favorite food is, butang ta neither spicy fried chicken, so comma space meatball, comma space nor ham. So nara brick para pod dana pod siya mo end. So ato ni siyang i-try og paran. So ato siyang i-save, control S. So asa ta mo adto ta sa tong browser. So i-type na tong localhost / programming. Kay mo man yan nakabutang sa akong folder. So try nato dire. Your favorite food. So ang output is spicy fried chicken. Tanaw na to sa tong PowerPoint. Okay, mao man ni ang atong gipangita. Balik ta sa tong Sublime. Kini. So nakabantay ba mo nga dito sa akong example? Ang default kay nasa pinakauna. Tanaw na to . So nara ang default kini. So nga naman na siya pinakauna. Kaya dili man siya necessary nga ulahi ang default. So mo ni siya ang example sa nga naa siya sa pinakauna. Then let's go back. Kini din siya butang na to . Kay kini man siya nga atong gibutang sa tong variable is naaman diri sa tong case mo tong gi-execute nga your favorite food is spicy fried chicken. But i-try nato nga lahi, wala dani. Butang ta adobo. So atong i-save. Try na to execute kung unsa bay mo gawas. So refresh. So your favorite food is spicy fried chicken, meatball, nor ham. Kana ang gigawas kay mao man ni atong gibutang sa default. Kay syempre pangitaon nimong adobo. Case wala may adobo nga mo gawas. So bisan pag dili nimo siya butangan or but nga nato nig meatball. Then save. Adto ta siya sa atong browser. Ang output is your favorite food is meatball. So adto ta sa atong Sublime. Kung dili na nimo siya sudlan, tas i-save nimo, ang iyang mo result ang default, syempre. Kay wala man diri case na walay sulod. So balik na to tong spicy fried
chicken. Kay mao man ni atong main. So kini na siya. Diba? So that's all for my topic about switch statement. I hope nga naamoy matun-an. Thank you for watching.